Okay mga kabunsok, kini ako ang kanta mga kabunsok para lang sa tuang paghitabo sa tuang nasud karon bahin sa tuang istorya ni siya nga komedya sa kanta ni Max Surban. So ako ni siyang himuan og lyrics para mahaom sa tuang panggobyerno karong sitwasyon na sa tuang nasod. So hinaot nga dili ninyo hatagan og gibugaton kundi kini mugna lang sa kuang hunahuna. So base sa tuang mga gipanglantaw karon nga mga balita o base sa mga paghitabo karon sa tuang panggobyerno, mao ni siya ang akong gihimo nga kanta. So hinaot nga mauyunan ninyo ni og inyo sa i-share sa uban nga mga ka-Facebook niyo, YouTube niyo nga inyong i-subscribe, inyong i-share ang akong video. Lingaw-lingaw ko niya ako, dilingon-ingon nga tinun-anay. So muna giingon nga ang pato-pato sa langit, ang tamaan, wag lang magalit. So lingaw-lingaw na ito ang mga kamunsok ko ka. Manin siya ang kantang comedy history ni Max Surban. So manin siyang ipahaom sa pagkitabo sa tuang panggobyerno karon. Ang Pilipinas may bagong history sa pinanggang Pangulo Duterte. Ika-16 siyang presidente, upang adik mo simba na pirmi. Pagkuman sa ilang termino, si Marcos iyang gipuli sa trono. Upang adik mo kay nalipay, kay sila nasabi ay ang mupatay. Pinagkabulan si Marcos ng lingkod, si Duterte kay nasukot nagsugod. Kaysa panahon sa iyang suna, sa pagbahiwi-hiwian man siya. Si Marcos usap na kabantay, ikasuhan ang presidenting ni patay. Daghang Pilipino ang naglali, kay ipadala siya sa ICC. Makukini ang ilang istorya, istorya nga mura o komedya. Kaysa Pilipinas ang politika, palingkutay man sa plataforma. Unya o dili mo matuman, sa mga media ikay papistahan. Kung nindunsan ang imong pagpasunod, may suot mo ka sa mga nalingkod. Si Marcos nga na presidente, kaalyado siyang Duterte. Sa panahon sa ilang kampanya, malipayon sila ni Inday Sara. O karon nga sila'y nidako, si Inday Sara gusto nang ihulog. Upang congressman kay ipapirma para sa impeachment ni Inday Sara. Kung Marcos nga na Pangulo, kinsa nila ang pinakaayo. Kay sige kung karon nga na priso, nagpanghihilang mga Pilipino. O si Marcos sa iyang panahon, bagong tanong pwede ng anihon. Daghang tao ang walay gutom, kay maglakaw ang usap sa ipon. Okay, God bless, like and share. Thank you.